Karon adlaw sa Biyernes sa ikanapulog-tulo nga semana sulod sa tuig. Ang pagsalusalo sa balay ni Mateo maoy pagsinati ng daan sa malipayong kasaulugan didto sa gingharian sa Dios. Ang pag-abi-abi ug paghugpong sa katawhan, makasasala man o matarong, maoy malipayong kasaulugan didto sa gingharian. Ug ang pakig-uli sa matag usa ngadto sa magbubuhat maoy angay pagasaulugon. Bisan sa wala pa niya ingna si Mateo, sunod kanako, mahigugmao na siyang mituto kaniya. Ang mga pulong sunod kanako, gidala na niini ang manggiluyong gugma ni Jesus, diin nanukad gikan niini ang pasaylo. Kaluoy ang dala ug gitanyag ni Jesus, mauusab kini ang iyang gitinguha. Kaluoy sa konkretong paagi maoy naghulagway sa pagpangalagad ni Jesus. Timailhan kini sa paghari sa Dios nga dala ni Jesus, ilhanan sa simbahan ug ilhanan sa Kristohanon. Ang kaluoy maoy mag-aghat kanato sa pagsabot, sa pagpasaylo ug sa pagdawat. Mauna nga adunay pagsaulog sa balay ni Mateo. Mauna nga diha sa pagsaulog sa Eukaristiya, ang tanan makatambong. Ang samang kaluoy nga motugot nga magkauli kita ug ang Dios ug ang atong isig katawo, nagtawag kanato nga atong itanyag sa uban ang atong kasinatian sa manggiluy-ong gugma ni Jesus. Pamalandong. Nasinati ba nako ang manggiluy-ong gugma ni Jesus? Ako ba kining gipaambit ngadto sa uban, sayod nga kaluoy ang gitinguha ni Jesus ug dili sakripisyo? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Namatay si Sara sa usa ka gatos ug kahaag pito ang iyang panuigon. Didto siya namatay sa Hebron sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sara. Unya mibiya siya sa dapit diin gihaya ang iyang asawa ug giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi, baligyai ako yuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sara sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa na panag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Tigulang na kaayo si Abraham niining panahona ug gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Giingnan niya ang labing tigulang niyang sulugoon nga maoy iyang gipiyalan sa tanan niyang katigayunan. Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasod ug pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac didto sa akong mga paryente. Apan nangutana ang sulugoon. Kun ang babayi dili muuban kanako nganhi ning yutaa, paadtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Mitubag si Abraham. Ayaw gayud paadtua didto ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan ug gikan sa yuta sa akong mga paryente ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo
aron didto makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kun ang babayi dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw paadtoa didto ang akong anak. Niining higayuna, si Isaak nga didto magpuyo sa yuta sa Negeb, nahiadto sa kamingawan sa Beer-lahai-roi. Usa ni ana kahapon, misuroy siya sa kaumahan ug nakakita siyag mga kamelyo nga nagpadulong kaniya. Unya nakita ni Rebeka si Isaak ug nanaog siya sa iyang kamelyo ug nangutana sa sulugoon. Kinsa man kanang anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busa gikuha ni Rebeka ang iyang kupo ug gitabunan niya ang iyang nawong. Si Isaak gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaak si Rebeka ngadto sa iyang tolda nga gipuy-an ni Sara nga iyang inahan ug si Rebeka gipangasawa niya. Nahigugma si Isaak kang Rebeka ug si Rebeka maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamhanang mga buhat sa Ginoo o makasangyaw sa tanan niyang kadayganan? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako o Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Duawa ako sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod ug paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Ngano nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat ug susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.